Ay biga. Bigo. Nag nag nagulsa mo dire. Nagpahangin ra mo. Aba, matindi! Bitaw-bitaw no hangin bitaw kay dire sa no. Hindi kay dire basta mawit ang ari sa kay hangin sa kay ba. Magpahuwas ko sa kanang mga problema ba ron. Hindi kay no. Kanang oyab mo. Padong. Padong. Nindot yan magpadong pa sila ba? Padong pa nag-uyab ano. Oo, okay. Kanang okay ra kanang kantahan ta mo. Kanang nakoy kanta ninyo ba? Okay ra kanang musilbi okay ra bisag pila rin yung ihatag. Ano ka nasisira, ulo? Okay ra. Pwede ra sa di mo muhatag. Pwede ra sa basig makauyon mo sa kung kanta nga pertininduta. Pwede ra sa muhatag. Udawat ra mo ko kanang tag 1,000 ba? Tag 2,000. Gago! Okay ra. Ito katahan ta mo kay kaning kang kanta. Ako ning i-relate sa kung kanang gubagugma ba. Kanang gubagugma nga dugay ra pagawas ba. Huwag mong subukan. Di ba? Okay ra ta mo katahan ta mo. Okay ra. Kaya na mo gani may tabog kanang gibuwagan ko sa kuya ba. Niya wala jud ko ni makanta ba niya. Mao ning among team song pati ninduta sa among team song. Gago! Okay na kung kuan ba. Okay ra. Okay. Ay grabe skitan mo kung gumagon. Wala ning Sanday ka? skitan lagi ko. Ako nang ipagawas ba? Okay ra? Okay. Okay ra? Anda ra mo maminaw. Aba, matindi! Okay ra? Nindot ra kay kanang pakapakang nga kapatid ninduta ba? Okay ra? Ina okay ra? Pero makarilit man kamo mga love song. Gamay. Magamay no. Basta ka ng lutos kasing-kasing ba no? Ano ka nasisira, ulo? Intro pa ni siya. Intro. Kailangan nag-intro nga kanang anana ba? Tigas-tigas ba para manindot ang flow ba sa kanang kanta ba no? Gago! Ready na. Sabi na! Wala magawa tayo! Sabi na niya! Nagkabit sa duha! Sabi na! Wala! Ano ka nasisira, ulo? Wala magawa tayo! Sabi na niya! Nagkabit sa duha! Gago! Bakit? Katawa lagi mo. Nindot na kayo? Ano ka nasisira, ulo? Feel kay moment. Feel kang momentan, nindot kayo sa? Gugma ba? Nasakitan ko sa gugma ba no? Nindot kayo? Ginatag ang tanan. No? Nindot kayo no? Pero okay lang ang tingog. Okay ra. Marag tag 1,000 ang hatag. Ano ka nasisira, ulo? Masado kayo no? No? Mina! Okay ra ka. Okay ra. Nindot kay tingog ako. Dili makagubaw ka ng gugma-gugma dili. Dili ra. Okay ra. Ano may hatag? Wala. Dili. Wala kong kanta dahil. Bati dahil kayong kanta. Ano ka nasisira, ulo? Ipadungog lang tamo kay okay ra magway hatag ko kay expression ako sa kung gugma ba no? Salamat ya. Una na to dili. Okay na? Okay na? Okay na dahil. Salamat ha. Salamat.